Mayong buntag sa tanan karon ang Domingo sa Santisima Trinidad. Ug halad karon sa tanang nga pasalamaton. Mao kini ang mga intensyon ing Santos nga misa. Alang sa kalag naglindali paging-impil Filomeno Diez Gregorio Mariscal, Felisa Mariscal, halad ni Tita Ocampo. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa San Antonio de Padua. Nagpasalamat Milia Ben Ubar ug pamilya. Alang sa kalag ni Ronald Carillo, Prima de la Saura Dolores Hala de Remedios Carillo. Alang sa kalag ni Roberto Sarania, Senior Victoria, Quirino Valentina, Sherwin, Mabisa, Bob Angena. Misa sa kalag ni Alberto Rilampagos, Gregoria, Chofilo, Gregoria Montisa, Felix Estumago, Yotikla, Regine, Bonifacia, Andres, Rafaela, Filomena, Sofia Diaz, Cesario, Isabelo, Maisher, Annalyn, Bonisa, Elisa, Rilampagos. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa maayong paglawas sa Dios Amahan, Mama Mary, Santo Niño, Santa Filomena, ug Nuestra Señora del Pilar. Naghala Elisa, Rilampagos. Alang sa kalag ni Dolores, Alejandra, Cerila, Valentino, Virginia, Herjudes, Pablo, Rodrigo, Renato, Carmela, o Filomeno Susada. Nagpamisa, Elisa, Rilampagos. Ugalan sa tagsa-tagsa na ito pagkatuyuan ni Santos nga misa. Labi na ang kalag na wala na'y naghandong kanila. Daghang salamat o may puntag na natong tanan. San Miguel Arcangel, panalimti kami sa gubat, mahimo kang among kami, batok sa mga kadakunan, o sa ilang sayawa, gapusod ka sila sa Ginoo, nangamoy o kami, o prinsipe sa mga nagitong kuko, pinaagi sa iyong Diyos ng gaho, itamo sa impyerno si Satanas, o kagtanang daupang Espiritu, na nagligot-ligot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag. Maghari ka si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, o sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balahan nga inahan. Sa Espiritu Santo.
Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa kaninyo. Welcome back, mga igsoon. Karong adlaw nagsaulog kita sa dako nga pesta, solemnidad sa Santissima Trinidad. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong basulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makaagahon sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi kayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Kahit sa iyong mga tao, dinhi sa yuta, Ginoo.
dako kita. Dios nga mahanang nga nagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa Espiritu sa kasantos kanis kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalaang nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ilas sa himaya sa tunhay nga Trinidad. Kini among gipangayo pinagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usahang todo sa kahangturan. Pagbasa, inutlo gikan sa masahod sa Exodus. Pusa nagtabas si Moises ug duha ka papan nga bato. Sama sa unang duha ka papan, ug suya ug sayo pagkasunod buntag. Mitungas siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato. Sumala sa gisubok sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ng Ginoo nga gilimsan sa pangalan. Ug nagbarog dito uban ni Moises. Ug gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa tubangan ni Moises ug miingon, ako ang Ginoo, ang Dios nga manuluyo. Dili ako daling masuko ug pupong sa gumang walay panubad ug matinud-an. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Mingon siya, kung tinuod kayo nga himuot ka kanako, hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa paguban ka na. Tig-a kayo kasing-kasing kining maong katawhan. Apan, pasayloa ang among pagkadawatan ug among kasalanan. Ug dawata kami ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Kinutlo, gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon mga igsoon, manamilit na ako, paningkamuti ninyo nga mahimpit kamo, pamatiya ang akong mga hangyo, paghiusa kamo o pagmakigdaayan. Mag-uban unta kaninyo ang Diyos sa gugma o kanino. Pagpangumustahay kamo, uban sa halong ngay igsoon. Nangamusta kaninyo ang tanang katawhan sa Diyos. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sa Diyos, ug ang pagpakit-ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagkatago-kaluwasan, dalay kong siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay magkayunang hari o Diyos, ang mahalugana o Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigong mapagayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuod sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ug dawata kami ingon nga imuhana. Mao kana ang katapusang linya sa unang pagbasa nga gikan sa Exodus. Katapusang linya nga giampo ni Moises ngadto sa Ginoo sa dihang iyang gidawat ang tablet sa Ten Commandments dito sa Mount Sinai. Dawata kami ingon nga imuna. Usa ka unique nga pag-ampo kay usually ang atong mga pag-ampo labi na dinhi Santos nga misa, kita may mudawat labi na diha panahon sa komunyon. Mudawat kita sa lawas ni Kristo. But this time nag-ampo si Moises na dawata kami ingon nga imo na. I would like to relate this sa ato mga spiritual communion nga atong kanunay giampo labi na mosimba kita sa online mass. Panahon sa online mass nga dili kita makakalawat sa lawas ni Kristo in the presence of consecrated host. Muna nga dili man ta makadawat atong giampo diha sa spiritual communion nga miingon kita. Ang katapusang linya sa spiritual communion mao, ayaw itugon nga ako mahimulag kanimo. Lahi man ang imuhalang dawaton, or lahi man ang pagdawat o mo'y mo ang
kunot ka sa naghangyo ka nga dawata ko pero dili uray mo sugod nga dawaton ka. But mao ni ang pag-ampo ni Mrs. Lahi siya dawata ingon nga imuha na. Mao ni ang spiritual communion, and I would like to believe nga ang Trinity is a communion, not just physical communion but spiritual communion between the Father, the Son, and the Holy Spirit. It's a spiritual communion. Ug mao kini ang atong pag-ampo nga dawaton ta niining Dios ang tulo ka persona. Ug sa dihang madawat na nato kay kining Trinity God, kung ato nang bungkagon ang mga pulong ni ana, 3 plus unity. Trinity. Kuan po na siya. Mo po na siya kanang lain nga humanity, kanang pulong nga humanity. Human plus unity. You cannot talk about humanity kung walay panaghiusa sa mga tao. Karong panahon na baya, gumot kayo ang US tungod sa issue about racism between the blacks and the whites. Pangsunog nila ang mga establishment sa mga police station. Gumot kayo na ay division, na ay panag-away, na ay na ay gap between the blacks and the whites. And muna, you cannot talk about humanity when there is no unity. Muna nga, mao kini ang atong pag-ampo siguro niining mao nga atong kapistahan sa Santissima Trinidad nga dawaton ta sa Dios nga iyaha aron mahulagway kita sa Dios nga nagkahiusa. Sa una ang kining spiritual communion nga atong ampuon matag kalawat amo ning ampuon sa seminaryo. Ang intention is para atong dili makasimba nga walay layo sa simbahan, labi na katong naa sa mga atong igsuon nga tuas abroad sa Middle East, walay misa, walay simbahan. Mo ni among intention sa pag-ampo ni spiritual communion nga magkahiusa sa kasing-kasing ug una-una. Dili physical, but then once na magkahiusa sa una-una o kasing-kasing, it is some kind of a communion that is spiritual. Mo kini atong pag-ampo ni sa ulugan nga mahiusa kita sa hunahuna sa Dios, sa kasing-kasing sa Dios. Ug ang ebidensya ani nga ang Dios, ang kahiusahan sa Dios, when we experience peace, dili lang sa inabig social status, bisan diha sa pamilya, makasinati ka og Ginoo or Dios diha sa pamilya kung adunay kahiusa sa bana o asawa, sa mga igsuon, panaghiusa diha sa katiligban, sa mga silingan. That is an experience of God, a triune God na nagkahiusa. Karong panahon na usab mo diri sa Pilipinas, murag na overshadow na pud ang COVID-19 ini, kining issue about anti-terrorism bill nga gi-brand na ang usa ka tawo, either you are anti-government or pro-government. Matud pa sa CBCP, an activist is not a terrorist. Kay kanang aktivista, ang ilang haraman ana ang pagpagawas kung sa ilang concern, kung sa ilang ideas, ilang opinion, pero lahi ko ng terrorism.
Kay basig ang pangagamahanan ini ilahan ang i-confuse ang duha ka mga termino nga when you open up something against sa government opinion pa lang or idea, mabrand na ka as terrorist. Muna nga, kung naay division, di gina masinati nato ang Dios nga nagkahiusa spiritually. Kung naay panag-away, we cannot experience God. He is always in communion with each other. Mao kini atong pag-ampo ining panahon. Ining panahon karon nay COVID, pagay mga panag-away, panagpingkil, division. Ana second, ang pag-ampo, ang timbaya ni San Pablo, ang Pauline greetings nga ang grasya sa Ginoo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo. Timbaya man na ni kuan ni Paul, dili na imbento lang sa usa ka tawo. Sa kanunay manaa kaninyo. O kini sa pag-ampo ni San Pablo. And kini muo na to usab na pag-ampo. Ang gani diha sa atong pag-ampo usab sa glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Atong tubag, as it was in the beginning, is now and forever. Beginning, now and forever. From the Alpha and the Omega. Sa Bisaya na, maingon sa sinugdan, karon ug sa hangtod sa kahangturan. Ang panaghiusa bitaw sa Amahan, Anak ug Espiritu nga atong gihimaya sa pag-ampo sa glory be. It's from the beginning, now and forever, constant and consistent. Mao kini atong pag-ampo usab dili Santissima Trinidad. Ang atong panaghiusa dili lang karon, dili lang panahon nga musimba ta, dili lang panahon nga mag-ampo ta, bisan asa, constant and consistent from the very beginning up to the end. Maningkamot kita na mahiusa kita. Maningkamot kita na sama sa Dios na nagkahiusa, three in unity. Kita usab humanity, mga human, mag-unite usab dining panahon na sa lisod nga moments sa itong kinabuhi. And inaot nga we continue this spiritual communion. Ang katong mga igsoon na to nga naar sa balay misimba, we are in communion with them in mind and in spirit and in heart. Uga dining Santo sa Misa, dili lang diri. Hopefully, we continue to unite ourselves to the triune God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mag-ampo kita sa Dios, Amahan, nga diha sa Espiritu Santo, pinaagi ni Kristo, iyang bugtong anak, sa matag pangamuyo kita moingon. Mahigugmaong Dios, pamatia kami. Mahigugmaong Diyos, pamatiya kami. Alam sa tibok simbahan ug sa mga pangulo niini, magsangyaw unta sa mayong balita ug magpaila sa atong Dios, ang Santissima Trinidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Alam sa kanasuran na nagabungkag tungod sa pagdumot sa kahadlok, nga ang Espiritu sa kamutuuran magdala kanila ngadto sa kanayan ug kapusay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Alam kanila na nag-antos sa balatian sa hununa, sa lawas o sa kalan,
nga makakapon sila sa pagpailog, sa paglangutay o sa paglaon, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, pamatiya kami. Alam ka nato dinhi niining matuong katilingban nga magpuyo kita diha sa kahiusahan sa hugma sa Santisima Trinidad, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, pamatiya kami. Alam sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kabungot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, pamatiya kami. Alam sa atong mga mihalin nga mga kaigsuonan, nga maambit na sila sa walay katapusang himaya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, pamatiya kami. Amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo, nga gihalad na mo alang sa tanang kabuhatan, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, o sa ngalan sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ikaw, Diyos, sa tanang kalibutan, kaibigan sa imong kamang ikatago, nadawat na mo kining among gihalat, ang panupino nga abot sa yuta. Uginama sa kabut sa mga tao, mahimo kini kalanon sa kalagalang kanako. Dai unang Diyos, dai unang Diyos, dai unang Diyos Santo sa kahangturan. Dai unang Diyos, dai unang Diyos, dai unang Diyos Santo sa kahangturan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa amahan, makagagahom sa tanan. Ang sakripisyo, gikan siyang mga kamo, alang sa pagdaig, paghimaya siyang alam, ug alang usab sa apostanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santos sa Ginoong Dios namo pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pagalagad, pinaagi nini. Ibuha kami nga tunhay gayud nga gasalan kanimo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anak sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kadunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, mo'y usa ka Dios ug usa ka Ginoo. Dili sa usa sa persona, kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituohan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mao usab ang gituohan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios. Simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang usa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeng sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon sa mga kirubin ug sa mga serapim nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon.
Cruz, Ginoong Diyos sa kadahuman, puno ang langit kung yuta sa iyong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos, gayon ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang santos. Padala ang iyong Espiritu aron santos ni nga gasa. Aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, miguha sa iyong pag. Mipasalamat kanimo. Mibikas sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, biguha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan di kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pag-uwi. Inaagis sa puso paglaban ako, naabot na karoon ang kadawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalimutan, ikaw maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, dinigpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug walagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, palaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluihi kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makayagahong nga amahan, diha sa kahios sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon na maghiusa kita sa pag-ampo sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong panagubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming liwasod sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagababot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang akong mga sala, kundi ang pagsaling sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manawsa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Panagdait na akin. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita magidapit alam sa iyang panghapon. Ginoo, ang lawas ni Kristo sa ato niyang pagpangalawat, ato gyapon i-maintain ang physical distancing.
Alang kanimo nga isimba nining live streaming atong himuon kining act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangantoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpod ko ikaw samag ania ka uban kanako. Ug higpit ko gihiusa ang akong kaugalingon kanha kanimo. Ayaw itubod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, makayog ta namo sa lawas o kalaging Diyos namo ang pagdawat nining sakramento ug ang pagila sa Santisima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsang-tagsa ka persona kini ang gipangayo binaagi ni Kristo ang Ginoo. Ato karon pangajion ang Oratio Imperata. Manglubod. Kitang tanan, Dios among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami bagong nining hulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangalyuko kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Iyahi ang mga gamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya.
Mahatagan ta sila sa imong Dios ng lapdag. Nangaliupo sad kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kabiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaiuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nakinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. alang sa wala pa kasimba, napatay sa ulugan ng Santo sa Misa karong alas 3:30 sa hapon o alas 5 sa hapon. So, itong inyong mga silingan, pangsulti ni araw na mapahibaw sila kasimba po. Ang kanang mga misaha, dili na siya i-live stream. Manindo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Iduko ang iyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Itugod ka na mo nining kinabuhi ang maayong mga butang. Nga magdala ka na mo nga nas kinabuhi. Nga walay katapusan sa imong giyan na malang ka na mo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalan na ang misa, dada ang gupa o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.